nanood ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay, sa gihapon mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa atong programa, magaiban una ta og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone og unya aron nga dili ma standby, no? Ang tanan kay iban-iban ra magyud ni. Maayong udto sir, amo na lang gyud gipanamilit ang among load kay mag expire naman. Gani expire na apan do na mi dos nga balance, amo na laning i-text dinhi sa inyong programa. Sa gihapon sir, loyal ug willing gid mi nga mamati sa inyong program sa amo diri nga payag duna ang radyo sa ibabaw, unya tulo ang dunay Bible, magdala og notebook, magkopya sa inyong isulti nga teksto, ug salamat nga haom gyud ang mga teksto sa inyong esplikasyon, dili kay igo lang hisgutan ang teksto, unya mupunit lang og pila ka pulong, unya dadon sa kaugalingon lamang nga pagpanabot. Salamat sir sorry kung ano man kanana ang some text missing naman siguro nagpaila ni siyang kaugalingon. Okay, salamat kayo, no, nga naadi ay mo diha na nag-take note mo, unya kana paningkamot mo mailara magid ninyo ang pagpresentar sa tinuod nga kamatuoran kaysa kamatuoran nga huna-huna lang sa kalamhan sa tao. Okay, ato paning basahon, mangutana gud mi sir, pangutana man so dili lang usa nato ni basahon. Brother John, maayong gabi ug happy Sabat sa tanan nga nagsunod ni ini nga programa, ug kami pray nga padayon kini nga programa, Brother John. Okay, salamat, mao gid nay among ikalipay nga dunay mga tawo nga nagaapil sa ilang mga pag-ampo diha sa Ginoo nga mapadayon kini nga programa, diin daghan ang mahibalo sa kamatuoran. Okay, nabatay basahon. Sir, bisan ang imong tingog og nilubad, nindot man gahapon paminawon, maura og teenager. So sir, si Rinaldo di ini ang inyong dugay na nga tigpaminawan. Mao lagi Brother Rinaldo na kuanta maigo magyud di man malikayan kay matgikan sa pagsugod sa buwan o pagsugod sa tuig, adlaw gabi di magid malikayan nga magdagandagan ta. May panahon nga magulan, magtaligsik, maghabo-habo, muinit, mag-usab-usab ang klima, unya ang atong lawas maigo gyud na kanunay, labi na kung naata sa lugar nga wa gitay ka pasalipdan nga makapasilong ta. Pero okay lang maningkamo ta kutob sa ato nga makaya. Ang importante nga ang pulong sa kamatuoran mapadayag dinhis kanginan, og unya daghan ang mabless pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug inyo tingaling na matikdan nga sin sa gidugayon ni ini nga programa, wala mi nag-introduce sa inyo og relihiyon. Ang among gi-introduce ang pulong sa Dios, kay diha sa pulong sa Dios ang tao makabaton og kasiguruhan sa kaluwasan. Santiago 1:21, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa ang pulong sa Dios mo'y kanunay namo gang ginapakaon sa inyong mga kalag dinhi sa atong programa sa kahanginan. Busa padayunin ninyo sa pagpaminaw aron nga mabusog, may kalanon may nakaon ang inyong kalag. So last text nga atong basahon, happy Sabat ninyong tanan dinha. Sir, muapil na lang ko og happy Sabat kay ako nga akong asawa og akong tulo ka anak
bautismuhan naman. Doon na nami gipilapan para sa among bautismo. Salamat sa pagbasa, sir. Mo-update lang unya mi human sa among bautismo. Wow, very good news, no? Kana na ang very good, no? Good news na siya. Unya, salamat sa inyong pagsanong sa panawagan sa Ginoo. Kay may gisulti ang Ginoo sa Proverbio 1:24. Ako nagtawag, kamo ning balibad, akong gibayaw ang akong kamot, pero walay taong nagtagad. Salamat sa inyong pagtagad sa pulong sa Dios, ug unya ang Dios magalig-on sa inyong mga pagtuo karon ug hangtod sa iyang pagbalik. Well, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, ato usa nga tan-aw ng atong mga viewers, atong monitor kung diining mga nasura sa kalibutan nagasunod ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa giabot sa labyog sa atong broadcast karon through radio. So welcome kamo higala sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo namo sa pag-send og mga messages namo ni Brother John, no? Na mga importante nga mga mensahe or kaha pangutana. So welcome na higala amo nang gidapit mo namo sa pag-text, no, sa inyong mga importanteng mga mensahe aron ato nang mabasa og mapadangat na ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. O kung naamoy mga pangutana diha karon bahin sa mga pulong sa Ginoo, labi na sa mga butang nga atong na hisgutan sa nang labay natong mga Sibya, onya naamoy mga lalibgan higala, so i-text sa dinhi aron atong matagaan og tubag ang mga butang nga kalibgan ninyo may tungod sa pulong sa Ginoo. Gidapit namo ang tanan nga kadtong gustong mo participate higala sa discussion karon, na amoy mga dugang tubag ato sa nang gina-welcome. So pwede sang ari mo message higala sa ato nga Facebook live, no, alang sa wa pa makasulay og lantaw ani. So i-search niyo sa Facebook ang DYCM Bugo Adventist, no, aron makita ninyo. Or pwede sa atong account higala kay kuan mo na siya kanang ato mo sa nanggi hook up pod ang atong programa din sa atong account, no. So welcome ang tanan. Anya ato ning basahon higala ni ay pipila ka mga mensahe nga ato nakita sa screen. Okay, ni si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi sa tanan og maingon usab kaninyo Brother John ug Kuya Libby og malipayong adlaw nga igpapahulay. God bless. So God bless also Brother Ronilo. Happy Sabbath also diya sa Saudi Arabia. Niyasad si Sister Ginaline Alumuntad sa Takop ni San Remigio. Mayong gabi sa tanan. Happy Sabbath sa mga igsuon, sister and brothers. God bless you. God bless you all. Okay. Niyasad si Brother Elmodam Flores. Ayang mensahe, good evening ninyong duha, Brad John, Brad Libby, og happy Sabbath sa tanan. So, good evening also, Brother Mudam. Ani atong gi pahibalo no alang sa wa makadungog sa atong announcement kagabi nga og mga adlaw ang simba adto sa San Remigio, sa complex sa San Remigio. Dunay mass baptism nga himuon ugma resulta sa mega crusade nga ginahimo sa Bugo. Murag ang manganha siguro bantayan ang dinhi o ambot og islas bantayan ang kinatarkan dili sad makaari og ang ditos Balanban. So ugma ana ta mag-usa og simba sa sports complex sa San Remigio mga higala. Okay, ato ning padayonon pagbasa ang atong nakita ni sa screen. Ni asad nakita nato si Robin Dilantar de la Piña. Mayong gabi mga kapaglaom. Happy Sabbath. Happy Sabbath also. Aniya ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Niya si Engineer
Ernie Catayas. Niapod si Mayong Ginalyn. gabi, engineer. Long time no text, engineer, ha? Sa Happy Sabbath, engineer. Niapod si Ginalyn Lumuntad. Unya niasad si Ronilo Itang. Unya ato pong nakita din si Brother Andy Nobal o si Philip Line Brunula Dihito. Salamat sa pagbiyo doon, Philip. Kumusta mo rin sa Masbate? Unya ato pong nakita ni si John Magdadaro, si John Moses Rosalihos Puyot. Unya niasad si Brother Anaclito Lucernas Senior. Salamat kayo sa inyong paglantaw. Unya ato ning basahon ning ato nakita dinhi sa atong cellphone, Brad. Tinuod gyud ni ha. May mo ng migo. Na mailhan iyang inteleksan, Brother John. na sa Libertad, Bugo City. Awasan na. Adin ni Ranis Bugo siguro. Duda ko Libertad na. Kaya mo umao magyud og mag-text. Diri sa amo ang lugar ang nagpalibot sa Kuapulos dili moto og Ginoo. Dili moto og balaod pulos sakop sa rebuilding pundok. Kuyaw. Kuyaw ko na. Sige lang, ailag ka. Kuang ko, ailag ka nervyos sa naigala. Ampo las Ginoo. Okay, niya pa itong basahon, niya po Sir Philly Disor sa Ormoc. Mayong gabi, Kuya Libby, Brajon, og sa tanang naminaw. Karon Happy Sabbath sa tanan. God bless. Salamat sa pagbasa, Kuya, from Philly Disor. Okay, thank you kaayo, no? Sa pagpamati sa ato nga programa. Okay, ato ning tan-aw niya pa nasulod ato nakita sa screen. Niyasad si Edelberto Higante Somalinog. Happy Sabbath ninyong tanan, watching from Mangadlaw, Sugod, Cebu. Okay, mayong gabi sa Mangadlaw, no? Sugod, Cebu. Daghan ang ato mga listener diha sa Bukiran sa Sugod, no? Mayong gabi sa tanan, lalo na sa nag-view karon sa taga Mangadlaw. Mayong gabi inyo, unya Happy Sabbath. Unya kumusta na lang sa tanan ato mga listeners diha, labi na sa nagdawat, nag-Bible study, labi na sa bag-ong mga nabatismuhan. Ang Diyos magapanalangin sa inyong tanan. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta mga higala sa paghatag og atensyon ining pangutana, no, sa kinini ang atong usa sa mga listener, no. Unya matod pa dinhi, kanunay ka man sir nagamit og Biblia, way man nga di ka man mutuo sa mabasa nato sa Lucas 24:39 nga ang matuod nga Dios espiritu, walay unod ug bukog, kamatuoran unya ug may sitas nga mabasa di ka mutuo. Okay, salamat kayo ani Higara, no, sa imong gitext dire. Pero na mislead lang gid siguro ko nimo sa imong panghuna-huna, mao na nga muhangyo lang ko nga kung unsa man, kung may gilapdon man ug may gilapdon, may gidakon ug may gilandmon man ang imuhang pagpanabot, puno-puno ilang, no. Akong malika niya, kanunay ka man sir nagamit og Biblia, way man nga dili ka man mutuo sa mabasa nato sa Lucas 24:39 nga ang matuod nga Dios espiritu, walay unod ug bukog, kamatuoran unya ug may sitas nga mabasa di ka mutuo. Okay, dagang kayo nga salamat higala, dugay-dugay na rabaning imuhang pangutana. Unta minaw ka, nagkuang ko nimo kagabi o kaganinang hapon, siguro banda alas 3, nag-text ko nimo gabi kaganinang hapon banda alas 3, kaya ang ako tong duol-duol na lang sa oras tong programa, nag-text ko og unya kinini ang wala kay reply, pero kini nga number gigamit paghihapon nimo ni kay gi unsa ni
miskulan nagring man. So I'm sure nga maminaw ka karon. Usa lang kabutang siguro nga wa gyud ka makareply tungod usahay sa kakulangon sa load. Unya kana man sad mo'y mahitabo namo sa makadaghang higayon. Pero okay lang at least nga nahibaw ka this time tubago na ang imong punta. Dugay-dugay na manggod ni. Unya mas maayo na siguro ni nga kuan ni diri ma-delete ni kay aron muluag-luag pod og jutay. Unya salamat sa nagsabot nga kadtong akong gireplyan sa mga pangutana. Reply lang through text kini niya nga okay ra sila. Pero ang uban maingon sagdi lang sir kay maghuwat lang gid mi mas nindot nga amo nga mabati diha sa radyo aron daghan sad ang makapaminaw. So salamat gyud sa inyong buong nga pagsabot sa ato nga sitwasyon dinhi sa atong programa araw-araw gabi-gabi. Duna tay madawat nga mga pangutana sa atong mga pinalangga nga mga listeners ug unya usaman lang gyud kasagaran ka pangutana ang atong matagaag atensyon bawat gabi sa atong programa. So may tungod ni ini brother no sa imong giingon niya kanunay ka man sir may gamit og Biblia. Way man nga di ka man mutuo sa mabasa nato sa Lucas 24:39. Higala mo na mislead lang ko nimo, na misunderstood lang ko nimo. Wa gid may tabo na nga wa ko mutuo ni anang Lucas 24:39. Ang pagkadili lang gyud nako mutuo diha sa inyong dinahumdahom ba nga pagpanabot o kanang pagsabutan ninyo nakuha na ninyo sa pagpasabot sa inyong mga pangulo sa simbahan. Dili man may tabo nga kanang Lucas 24:39 wa ko ning tuo ana 100% ning tuo ko ana kay mga pulong kana ni Kristo na ako'y pagtuo kang Kristo. Kamo siguro ang katunga tuo ang katunga pudili pero kami buong buo ang among pagtuo diha kang Kristo. Unya bahin sa imong giingon tuo mi ana kanang Lucas 24:39. Unya ang ingon nga ang matuod nga Dios walay unod og bukog. Diha gyud ni anang puntuha nga ang pagkadili namo nako o namo mutuo ni anang inyong pagsabot. That is kuan man na siya kanana ang your own conclusion ba inyo lang kaugalingon na nga konklusyon inyong kaugalingong pagpanabot kung sa kuan pa na siya sa kanana ang translation pa na gitawag na og italic word kanang panghuna-hunaa. Italic word gani that is added word sa true or real translation nga kana dili nimo mabasa sa tinuod nga translation. That is italic word. Nga naman ang Lucas 24:39 wa gid na nagpasabot, wa gigisulti diha nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Inyo ra gyud na nga kaugalingong pagpanabot, inyo kana nga additional na lang nga pagpanabot, inyo na nga gitawag og italic word apan wala na sa original nga word o translation sumala sa Lucas 24:39. Taod-taod na dunay nag-text ako nga nag-ingon siya nga basaha sa kinini ang kuan kuno sa kanana ang New Revised Standard Version o naa kay maukuno na ang New Revised Standard Version, maukuno na ang tinuod nga salin. Maukuno na tinuod nga salin. Karon ako siyang gireplyan diha sa New Revised Standard Version. Asa nimo makita ang teksto nga nagsulti nga ang matuod nga Dios Espiritu walay unod ug bukog ug dili makita, ug asa nimo makita sa New Revised Standard Version nga si Kristo dili Dios. Gikan ni adto hangtod ron wa gyud na ni maho, wa gyud gi-text dire pero pasulti stilan law gyud kaayog panabot
Karon niya ato ning tan-an, ato ning basahon na nag-ingon ka nga kamatuoran unya og may sitas nga mabasa di ka mutuo. Yes, mutuo kog na imabasa, pero ang imong gihatag manggod nga bersikulo sa Lucas 24:39 nga ang matuod nga Dios espiritu ug walay unod ug bukog dili makita, maugid nang butanga nga mahimo kang kataw-anan sa tanan nga mga tao nga nagbasa og Biblia. Kung unsa man kabugo ang tao nga nagtug-an og nagpasabot nimo ni ana, nalabuan na nimo nganuman wala ka may lisod sa lagi mausisa nimo kay wa man gipud tingali kay Biblia. O gusto kag Biblia ay challenge yo, di apay Biblia nga ikahatag nya mangita kog makasponsor sa kananaang pagpailbisi o GNT nga mapaabot diha sa imo kung gusto ka. Gawas lang kung ning tuo mo nga di mo pa batunon og Biblia kay siguro ka mabase kunog maglain ang interpretasyon. Unya niya sa 24:39 sa Lucas higala, wala kay mabasa nga ang matuod nga Dios espiritu walay unod og bukog og dili makita. Wa kay mabasa ana. Inyo ra na nga conclusion, that is italic words. Italic words gani sa translation mga dinugang na nga mga pulong nga wa sa original nga translation. Mahinang mahibaw mo ana. So kung atong basahon sa Lucas 24:39, kini siyang puntuha, brother, sultihan taka, ning labas ni siya kining mga bahina, human si Kristo na banhaw gikan siyang pagkamatay. Og unya kadto manggod sa sinugdanan sa pagkabanhaw sa wa pa si Kristo mamatay, iyang gisulti nga siya mamatay og unya mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Sa pagkabanhaw na ni Kristo niya anang ikatulong adlaw, wala gyud maintak nga ang mga napadusi ka mga apostoles o kon ang ubang mga tumuluo sama ni adtong mga babae nga nanguyog sa diya nga si Hesus gilansang sa krus, dili silang tanan ang nakakita og nakasaksig nahibalo. Ang una gyud nahibalo ang duha ka Maria nga inahan ni Hesus ug Maria Magdalena nga gipagulaan ni Hesus ug 7 ka mga yawa. Maoy unang nakasaksi sa nahitabo dito sa lubnganan. Ug unya ang tinuod nga senaryo sa pagkabanhaw ni Kristo wa pud na mapaabot sa tanang mga tao didtong dapita kay gisuhulan sa mga kadagkuan sa mga pari ang mga sundalo nga nagbantay sa lubong ni Hesus o giingna nila. Matud pa Biblia kung aton tanawon, gitagaan nila daghang kwarta kay ang makasugid gid ni ato, ang makasulti sa tinuod, ang kadtong nakasaksi katong mga Romano nga mga sundalo nga gisugo sila sa Romanong mga pari nga bantayan ang lubnganan ni Hesus. Unya sa diyang nabanhaw si Hesus, may manulunda nga nakita nila, unya suwaw kayo, unya ang kasuwaw sa manulunda nakapatumba sa mga gwardya nga hilabihan kasuwaw. O unya ni adtong panahona giligid ang dako nga bato nga gilak didto sa gilubngan ni Hesus kay gisiguro man gito nga wa gyoy makaabli ato maong gipabantayan. Apan nangatumba sila ang mga bantay, migula si Hesus kay mo may gisulti mabanhaw sa ikatulo ka adlaw o diha nabanhaw siya sa unang adlaw sa simana sumala sa Marcos 16:9, adlawng Domingo siya nabanhaw. Sa diha nga gipakigitaan nila ang mga kadagkuan sa mga pari o gisultian nila sa mga nahitabo sa diha nga si Hesus miguwa gikan sa lubnganan, ang mga gwardya, klaro ginis Biblia, gitagaan nila og daghang kwarta. Busa ang kwarta usa sa himuon sa mga dautan nga limbong nga dili matuklasan ang kamatuoran. O unya giingnan kining mga gwardya, sultii ang mga tao nga samtang nangatulog mo taliwalas gagabihon, gikuha sa mga tinun-an sa Jesus. O unya kinini ang sulti sila
kay kung kining mga butanga maabot na dito sa dulungan sa gobernador, kami na ang muayom-ayom, kami na ang bahala muayom-ayom ug mahalikay mos kasamo. Muna nga ang simbahan karon duna ni dako nga gahom ug impluwensya sa gobyerno, sa gobyerno. Busa didto karon sa Judea, didto sa Jerusalem, nagpaabot pa ang mga tao og Mesiyas kay wa man tutuo is Kristo, ug wa sila mutuo nga si Kristo na banhaw kay gikawat ras mga tinunan, gitago og gipatuo nga mabanhaw. Umuna ang bakak, mauna nga nahitabo ug unya sa diha nga si Kristo nakikita sa iyang mga tinunan. Timan-i si Kristo mubalik nining kalibutan na ang unang makakita ang iyahang mga alagad. Mo'y una ang makakita, makasaksi unya. Ug unya mga kaigsunan, sa diha nga nakita na si Ginoong Hesus, ang mga tinunan nga hadlok sila. Sa ubang translation nagdahom silang nakakita og espiritu. Pero sa ubang translation nagingon nagdahom nga sila nakakita og abat. So kung imong tan-awon dinhi, wa pud maghisgot nga ang matuod nga Dios espiritu walay unod ug walay bukog. Inyo magong ipatapot ng 4:24 sa Juan nga lain naman sa nga senaryo sa nagistoryahay man na si Ginoong Hesus og ang babae didto sa tabay, babaeng simrianhon. Inyo bang idagandagan ang tao sa gipasabot sa Biblia? Mao na hinungdan nga bisag unsaon ninyo muguwa gyud na ang bakak nga pagtulunan. Ang akong basahon 24:39 unsay gisulti dinhi tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil nga maugayod ako ikapa ako ug tan-awa kay ang espiritu dinhi kay ang espiritu walay unod ug bukog ingon sa inyong nakita kanako. Naabay gihisgutan dinhi nga ang matuod nga Dios espiritu walay unod ug bukog dili makita. Waoy inyo ra gina nga kaugal mura bag giguyod-guyod giuto-uto ra gimo sa kaugalingong pagpanabot sa inyong mga leader. Ngano man ako balikan na gud tan-awa ninyo ang akong mga kamot. Si Kristo na ni ang nagpamatud og matud pa dinhi nag-og mga tiil. Ngano man nga ipatan-aw sa mga tinunan ang kamot ni Kristo gentil. To prove nga siya gid kay sariwa pa ang linansangan si ang kamot og tiil adtong panahon na kay ika 3 days pa man to. Unya nagingol dinhi nga maugayod ako, hikapan ninyo ako og tan-awa kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa inyong nakita kanako. Konklusyonan man dayon ninyo nga ang matuod nga Dios walay unod ug bukog. Ug unya kung inyo nang tutukan pag-ingonan na daghan kaayong konflikto diha sa inyong doktrina. Ngano man unang-una kung atong basahon sumala sa Juan 1:1 nagingon sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Ang pulong kuno pamalandunga naabay unod ug naay bukog. Wala, di ba? Karon kung diha ka mukuha sa pagpasabot sa inyong mga leader sa 24:39 sa Lucas nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog ug dili makita, sango nga sango gid mo sa kamaturan dinis bala ang kasulatan. Pamalandunga kuno kining Herbiohanon kapitulo 4 bersikulo 13 dinhi ta maghuna-huna, mag-usa ta sa paghuna-huna niini. Dili sa ingon ta pagpanginsulto sa inyong pagtuog inyong doktrina ang ato kamaturan kay pulong man kini sa Dios. Kay sa Juan 17:17 nagingon balaana sila sa kamaturan ang imong pulong mao ang kamaturan. Busa pulong sa Dios ang atong basihan. Dinhi sa buha Herbiohanon 4:13 nagingon og sa panan-aw sa Dios walay binuhat nga natago. Sa inyong huna-huna kay kalo man sa panan-aw sa Dios inyong huna-huna ka unsa man di ba mata ni ang gipasabot pero parang maklaro ipadayon og basa. Hinunoa ang tanang butang binuksan og dayag sa mga mata niya kang kinsa maghatag raon niya kitag husay. Uyawa anang inyong matuod nga Dios no kay wa may mata. Tanawa dinhi ang tanang mga butang hayag og dayag sa panan-aw sa mga mata sa Dios.
Ang tanang butang walay natago sa pananaw siyang mga mata. Ang Dios na ay pananaw, ang Dios na ay mata. So ang inyong Dios walay unod ug bukog ug dili mang matuod nga Dios, way unod ug bukog ug dili makita, dili na mao nga Dios ang gipaila dinhi sa Biblia. Lain mo og Dios, lahi sa Dios nga gipaila dinhi, kay ang Dios may nag-ingon dinhi nga ang tanang mga butang hayag ug dayag sa pananaw sa iyang mga mata. Pamatii pa og dugang ang Jeremias 16:17. Aron nga pwede na i-take note nimo balikon nako, I challenge you, kung gusto gi kag kamatuoran nga di lang ka uto-utoon biko no be, tiksi ko diri kay nahibaw naman ka sa ako nga kinini ang number nga nagkinahanglan magpadala kag Biblia kay mangita kog sponsor mubayad sa LBC o sa GNT para mapaabot sa imong kamatuoran. Neo sa 16:17 sa Jeremias unsay ganina ha, may mata ang Dios. Nagingon din niyo, kay ang akong mga mata, o kita mo nagiangko na gani ni sa Dios kay ang akong mga mata anaa sa tanan nilang ginalaktan, sila dili matago gikan sa akong naong, ni matago sa akong mga mata ang ilang kasalanan. Tanawa, naa siya'y naong, naa siya'y mata ang Dios. Kung way unod og bukog, asa man ang mata, asa man ang naong ibutang, pamalandunga ka na higala aron dili ka maulipon sa kangit-ngit unya nga imong mahimutangan para dili nimo kamahayan unya sa adlaw sa katapusan. Dili ka na inosente ining bahina nga moingon kang wa ka mahibalo, wa ka masayod, nahibalo ka na. Pero ug musugot ka lang gani nining lig-on nga kadina nga ihigot, igaid ka sa kasaypanan, naara na nimo basta imo nang nahibaluan ang kamatuoran. Gisayunan ka, ang Dios ning angko na nga naa siya'y mata, ning angko na nga naa siya'y nawong. Unya ingnon pagyud ninyo nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, ug dili makita. Pastang problemaha gina ninyo kay sa pagsulat sa Dios sa napulo kasugo dihas papan nga bato, iyang gisulat sa iyang kaugalingong tudlo o gihatag niya nga tukang Moises. May tudlo ang Dios, kung walay unod ug bukog ang matuod nga Dios, asa man na ibutang ang tudlo. Higala ito na ang tamang pagkakataon. Dilatin mo ang iyong mata, ituwid mo ang iyong pagkakamali sa pamamagitan ng salita ng Dios. Huwag ka nang magpabulag-bulagan pa sa katotohanan. Ang panahon karon haduol na. Nasayod ka sa mga dagko nga mga panghitabo sa kalibutan, sign kini, ilhanan kini sa dili na madugay nga tapuson sa Ginoong kalibutan. Unya karon magkinabuhi gihapon mo sa kangit-ngit, magkinabuhi gihapon mo sa kasaypanan, inyo na gina nga sayop, kay nga naman ang kamatuoran inyo nang nabatian. Unya kung imong basahon pa din timan niya, ay ingon niya na ang pamahayag sa Dios. Niya pa'y dugang dinhi nga gisulti sumala sa Isaias 41, 9 ug 10, ingon ni ini ang gisulti sa balaang kasulatan. Unya dinhi, unya naging 49, 9 and 10, nagingon, ikaw nga akong gikuptan gikan sa kinatumyan sa yuta, kalaw. Sa inyong huna-huna, unsa man ikaw akong gikuptan. So may gipasabot ani. Di ba kamot? Gikuptan gud. Naging ikaw nga akong gikuptan gikan sa kinatumyan sa yuta o gitawag gikan sa mga suok nini og miingon kanimo, ikaw mao ang akong alagad, gipili ko ikaw og wala ikaw isalikway. Ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo, ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paligunon ko ikaw, oo buligan ko ikaw, oo ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamataro. Wa gi kay labot ining Diyosa nga gisgutan dinhi. Wa kay labot nga naman, paligunon ko ikaw, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamataro. Ako magakupot kanimo. Mukupot, may tuong kamot sa pagkamatarong. Ang gisgutan dinhi tuong kamot ra. Wa man may isgutig apil ang walang kamot Ginoo, di sa kamutoong may walang kamot. Palabaso na po nimong ang Dios pungkol, ay pastilan gyud nimo igsuon. Ngano bagyod nga naingon man gyud ni ana
ang inyong mga salabutan, unta makonsensya mo sa kamatuoran nga inyong nabatian, unya og inyo ning dad-on dito panahon sa inyong simba, ikatubang ang inyong mga leader, hapuhap, katawa-katawa, og unya nunot-nunot, pakli-pakli, pastilan. Ang Biblia mo isabta, dili ang pagpanabot sa tao. Og unya, kung imo pang tan-aw din sa Isaias Kapitulo 59, versikulo 2 niya, ania karon ang kamot ni Jehova wala pamubi aron kini dili makaluwas. Ang kamot ni Jehova wa pamubi aron di makaluwas. May kamot kay wa may unod og bukog. Away kamot ang imong Dios, way mata, way naong. Unsa man na, unsa may ihalin tulad nimo na, unsa may panginsama nimo na. Murag gyud way kalainas bahag-bahag sa dagat, murag bukya. Di huna ako no ka nga kini pananglitan lang kay di man kamutuo nga ang Dios may unod og bukog. Wa man po na isultis Biblia nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog ug dili makita. Inyo ra nang huna-huna kanang Lucas 24:39. I'm sorry, I don't think so nga maingon ana mo kay may mga profesional mapud-unta sa inyo. Unya nag-ingon dinhi nagingon ni ania karon ang kamot ni Jehova wala pamubi aron kini dili makaluwas, ni pabugaton ang iyang igdulungog aron kini dili makadungog. Unsa man ning igdulungog sa inyong pagsabot? Di ba dunggan? Unya ang Dios nagingon, apan ang inyong kasalanan mao'y nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong. Naa si nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Naay dalunggan mga kaigsuonan, labi na nimo higalang nangutana. Ayaw gyud ni anang mamutbuot ka nga murag imo ako nga gipasanginlan, gibutang-butangan. Kanunay kong nagagamit og Biblia, unya dili ko mutuo. Ay pastilan ngano bang dili man mutuo? Naa pero diha sa inyong pagsabot ang dili nako maong tuhuan. Okay, kung ato pang tan-aw dinhi sa Henesis 3:8 og 9, pamati ko nun ang gisgutan, brother, sa Henesis Kapitulo 3 versikulo 8 og 9 ingon ini ang gipamulong. Og hindunggan nila ang tingog ni Jehova nga Dios nga nagalakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw, og nagtago ang tao ug ang iyang asawa gikan sa tubangan ni Jehova nga Dios sa taliwala sa mga kakahuyan sa tanaman. Sa diha nga nakasa si Adan ug si Iba, nagtago sila. Unya hindunggan nila ang tingog ni Jehova nga Dios nga naglakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Unsa may inyong una-una ni maglakaw? Di ba na itiil? Pastilan. Ang pog mag-wheelchair, ang pog mag-crutches. Hunaan ninyo na. Unya naging og nagtago ang tao og ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehova nga Dios. May atubangan ang Dios, ang inyong Dios way atubangan, way naong, way dagway, way kamot, way tudlo, way mata. Pastilan. Unsaon pagkakita ni anang inyong Dios nga wa may mata, unsaon man pagkupot nga wa may kamot, mamalandong baya mo higala kay ang panahon nagakahiduol na, naaragi na ninyo ug magpabuta-buta pagid mo. Unya kung imo ning tan-aw dinhi og siya nga Dios nagtawag sa tao nga nagingon kaniya hain ka. Nagtawag ang Dios sa tao. Unya ang size 9 size 5, size og 8 sa Henesis ingon niini ang gisulti dinhi pamatian ninyo. Og nakita ni Jehova ang pagadatan sa tao sa yuta dako, og nga ang tanang pagpamalandong sa mga huna sing kasing-kasing lun-lun kadautan lamang gihapon. Di man nakita ni Ginoo. Unya ipadayon natog basa sa 8 ug 9 ningon. Apan sinuwi nakakaplag og kamuot sa mga mata ni Jehova. Na ay mata ang Dios. Unya sa 9 kung atong basahon nag-ingon dinhi, kini maong kaliwatan ni Noe. Si Noe may usa ka taong matarong ug hingpit sa iyang kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Kauban ang Dios paglakaw ning Noe. Ug unya way unod ug bukog, nakig-uban lang si Noe ni anang
Naamot lang marusip sa inyo ha. Unsaon na lang unya mo ni ana sa adlaw sa katapusan. Nga naman klaro ang kamatuoran nga gisulti dinhi unya inyo lang ang kamatuoran lubagon pulihan sa inyong mga pangatarungan, mga kaigsuonan, kaluya ang inyong kalag. Unya kaluya ang mga tao nga inosente nga napatuos kamatuoran. Ug supako ninyo ning mga bersikulo nga akong gibasa, pwede 100% pwede ipadala dire ang tekstos Biblia nga ang matuod nga Dios walay mata, walay naong, walay dagway, walay atubangan, walay tiil, walay tudlo, walay kamot. Kung kining akong gibasa sayop, busa hulaton na ako na ang mga bahina kay gusto kong masayod niya na mo bitaw nga naad sa miaging gabi nag-ingon ko nga kung para ninyo sayop mi dire please kaluya ang among kalag nga maluwas mi bisitai mi istoryahi mi ni anang kamaturan nga inyong gingon nga kamo mo insakto, but until now walay usang ning tunga, walay usang ning pakita. I don't know what is the real reason because there's something wrong, there's something behind sa inyo nganong way nagpakita ninyo nga kamo man kaha mo'y nagdala sa kamaturan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw sa inyo. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lantawon mga higala ang ato nakita sa screen mga mensahe. Okay, ni si James Barabas Gantalaw Kinyanola. Mayong gabi ninyo mga bro og happy Sabbath sa tanan. Greet the ko sa akong asawa si Lisel Kinyanola. Okay, ato pa ning lockdown sunahan ni apod si Brother Isaw dihito. Maayong hapon mga brother. Wala ko kaara kay padayon gihapon atong padayon gihapon ang ato ang pag-nurture sa mga bag-ong nabotismuhan diri sa Maya o Bible study sub sa mga bag-o nato nga mga Bible students diri. Kani magod siya Brother Libby, masakripisyo ni Brother Isaw ang panahon din sa radyo kay kini iyang Bible studyan wa magipoy ni time ay kahatag og adlaw gabi iraman. Una nga kontento na lang siya nga naata dinhi siya tuwa dito kay pareha man gihapon buhat sa Ginoo. Okay, ni asad si Brother Gerardo Lobetania. Mr. Tixter, kung kamao kang mo drawing, pagkuha og lapis o papel, kay among hangyoon si Brad pagbasa sa text may tungod sa Dios nga naay mga mata, ba tiil ang Dios. Oh, that is bullseye. Good suggestion dade. Salamat kayo. Bihira ra magdin mi maka dawat sa imo o mga opinion ug muhatag maganigag komentary lisod sa nang himuon sa sama ana karon, pero that is a challenge, so ato nang huwaton og naa ba. Okay, ni asad si niapod si Eva Dilaw. Good evening Brad John og Brad Libby, happy Sabbath and God bless. Ato po nakita din si Loida Agdalapis sa Tumakas. God bless to Jesus is our hope program. Good evening to all and happy Sabbath. Ato pong nakita din si Jemuel Dikeno Lalusis. Awati na ilang Dios Brad kay wa nay unod og bukog. Anya niya pod si Sami Koiba. Mayong gabi ninyong duha Kuya Lib na minaw mid diri sa Bantayan Sayaw. So salamat kayo no dong Sami. Koiba Helboina. Okay. Anya niya pod si Milda Mariket Galiaris. Good evening and happy Sabbath kanatong tanan. Ma'am, salamat sa pag-view ma'am ha. Thank you kay kanus makamuuli diri sa to ma'am kay daghan naging gimis imo kay kanang imong katawa ma'am mo ginay makapalimot sa among problema. So salamat sa pag-view ma'am. Okay, ato nilang tao ng pikas nga screen. Okay, ato nakita si Melvin Pipito, si Rosalyn Mainit, Tris Jamin Jaime,
Yapon si Luida Agdalapis Tumakas, yapon si Brother Junior Nueva Clavis. Ato po nakita si Jesse Boyose, Tata Likay-Likay Sanglitan, LC Petogo. Ani address speakers nga screen, mga nag-heart atong tanawon dinhi. Niapod si Rob Claire Molihon Flores. Ato po nakita si Brother Andy Nubal, si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratsiani. Niya po si Gina Tirana Pikit-Pikit, Philip Line Bruniola Dihito. Niya po Nunahani Monterde Punay. Niya atong nakita si Jin Ako na kinakusgang bayaw si Nunahani Monterde Punay, Brother Libby. Kinakusgan ni ang bayaw. Hani, padayon sa pagbinutan hani ha. Kay aron di ko makaluksi sa imong dunggan. Magani kay buutan ka pun ipang imong kabuutan hani. Thank you sa pagbiyo. Okay, salamat no. Anya ato ning lantawon, amo ni ato mga nakita higala. So ato ta sa pagtagad sa pangutana. Ang verse nga iyang gipasupot, matod pa niya wa kuno ta mutuo. Kanang verse nga iyang gipasupot nga ang Dios kuno espiritu, dili makita. Ang iyang conclusion ani Brother Libby, ang matuod nga Dios espiritu, walay unod o bukog ug dili makita. Mo ni gisupport niya. Dili conclusion gina niya. Ang kana lang Lucas 24 39 mo na support sa iyang kaugalingong hunahuna. Pero ani nga verse ba ya, wa gini maghisgot og Dios Amahan, wa ni maghisgot og Espiritu Santo. Niya gani kun atong tan-awon dinyo, akong basaw na, tan-awa ninyo ang akong mga kamot og mga tiil nga mao gayud ako. Hikapan ninyo ako og tan-awa, kay ang Espiritu walay unod og mga bukog ingon sa inyong nakita nga ani akan ako. So nianang panahon sobre nahitabo nganong nakasulti man si Ginusos niining bahina higala. Unsa may nahitabo? Okay, karon kining Lucas 24:39 di nanto na ikasuportar mahitungod ni anay nga mga argumento. Nganuman wa man ni maghisgot og Dios Amahan, wa ni maghisgot og Espiritu Santo, anya naghisgot kinihigala sa espiritu nga ilang gikahadlokan. Nganuman nahadlok ba dahil sila? Atong basahon ang 37 ngadto sa 39. Mani atong basa 37 ngadto sa 38. Nya 39 man to ang imong gisupport nga verse. Apan sila nahikuratan og nangalisang. Tanawa ha? Nakuratan og nangalisang. Nga naman atong sugdo sa 36 aron usay nahitabo. Og samtang naghisgot pa sila ni ining mga butanga, sa ilang taliwala mipakita si Jesus nga natindog og miingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Naghisgot-hisgot mo ganing mga tinun-an mahitungod kang Ginoong Hesus. Ang uban wa pa gani mo tuo bisan pa mga itos Tomas. Duha-duha siya pagtuo. O niya, sampan sila naghisgot-hisgot kay human naman siya nabanhaw aning bahin, aning panahon na naon siya nga ning kalit man og pakita si Ginoong Hesus diha sa ilang taliwala, mitindog silang taliwala. O niya, ingon siya, ang kalinaw maana ninyo. Pag ingon niyang kalinaw, nagpasabot nga nagkaguliyang ilang unahuna, naas kalibog, naas pagkamadaduhaon. O niya, ingos Ginoong nga ang kalinaw maanin niyo, pagtungha niya. Tingala sila, di manigikan, hikalit malinig, tungha dinis atong atubangan. O niya, ingon siya dinhi nga, og siya mingon kanila, nganong nakulbaan man kamo. Nakulbaan, nakuyawan ng mga tawhana, nakulbaan silang maayo. O niya, ingon pagdisunahan, og siya mingon kanila nganong nakulbaan kamo. Og nganong may mga pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong kasing-kasing.
nagsukit-sukit sila, naglibog sila, nakulbaan sila, nakapagduha-duha sila unahuna, ilang kasing-kasing, niya mo to nga, naging sunahan nga, matod pa din tanawa ninyo ang akong kamot, og ang mga tiil, nga maugayod ako, hikapan ninyo ako, og tanawa, kay ang Espiritu, walay unod og bukog ingon sa inyong nakita. Ang kining hitabo higala, wa ni maghisgot ha, ako balikon, wa ni maghisgot og Diyos Samahan, wa ni maghisgot og Hesus Santo, kundili naghisgot ni og Espiritu nga ilang gikahadlokan. Kahingkalit kong tungha, nahadlok sila. Sa mabasa, nahitabo sa mabasa sa Mateo 14:26. Nalisang ang matinunan aning bahina sa Mateo 14 versikulo 26. Ako basaw na atong tanawon kung unsay gikalisangan nila. Nag-ingon ang 14 versikulo 36. Okay. Mao ni atong mabasa 36 okay. Gayon din og nagpakita og 14 versikulo 26. Okay. Ingon ni atong mabasa nga apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa ibabaw sa tubig, ang matinunan nangalisang og na nag-ingon naiabat og nanayagad sila sa kalisang. So ingon niya na ang abat wa manay bukog pod, wa manay unod ning tungha dito og ilang pagtan-aw nga abat siguro ni kay naglakaw mas tubig, naglakaw sa dagat. So ila pong pagtan-aw kang Ginusos, pagtungha silang taliwala, nangalisang sila. Unsa man ni? Ingon si Ginusos, tanaw kayo mo kahadlok. Hikapa ko ninyo, ako manigyur kag istorya ninyo. Ako ni, akong tiil hikapa, akong kamot hikapa. Ang Espiritu baya, walay unod og bukog. O mo na gipasabot diha. Espiritu kato gikalisangan nila sa mas abat. So, gipasabot ni Kristo nga siya gyud bao ang kadtong Kristong namatay og nabanhaw og nakig-istorya ngadto kanila. Pangutana, ni anang panahona sa iyang pagkatao nining kalibutana, di ba di siya Dios? Dios si Kristo oy. O niya naaba siya bukog na unod? Naa, ato ra basahon. Okay, wa naman dito tayo migala ning abot naman ang panahon. Ato na lang putlo na atong ihatag atong ating usaw. Kung ay gala, maghampog ito. Dalang tanan ng nakagawang na Diyos, nagang salamat sa kalampusan sa imong tulong, panalangin ang tanan, ginagapaminaw,